Puro ra ka duda, wa kay Yawa ebidensya. kag madahag ka. Gamay magkikagutin ko sa kumay ka mababaye. Hilumoy! Ka ka istorya. Ako rin yung pagbilakan. Unsa pa naman yan sa una mong asawa? Kanser, nahilo sa balanghoy. Ang ikaduha mong asawa, kining nahilo gyapon sa balanghoy, sir. Ang ikatulong asawa mo, akong gipuspusan ang ulo, sir. Oh, nga naman, kung saon gahi kay pakanog balanghoy. Ayaw ka balakan imong kasuguliat, abogado ko. Saman, daghang ka ba kwarta? Wa ko'y kwarta, Torni. Pero na ako'y kotse. Mao ba kun mo na? May mong ibaligyan ani mong imong kotse aron daghang ka kwarta. Yun na, unsa ba toy mo sa? Nangawat kong kotse, Torni. Yes, hello? Hello, Doc. Wala, check up lang ta ko, Dok ba? Balaka man ko, akong tayo, Dok ba? Kinaisip ko. Ayun lang kay kabalaka, ana, sir. Mas mabalaka ka, kung iniksikma ni mo, na itae. Hello? Hello, Day. Oy, tita. Naara ba ka sa inyo? Oh, naaraman. Maayo hinuon, kay muhan na ako karon. Kay nga naman eh, tita. Kuhan mangguday, kanang magkita na manggod mi sa akong batanon nga uyab karon. Unya, kay waman lagi ko'y magamit. Manguwam lang sa kunimo. Ako raman pong iuli dayon pagkahuman. Unsa man po imong huwamon? Ay, ang imong brisgot sa ngipon. Ga, kinsay lisod kayong sabton? Ang amang o ang bungol? Ay, syempre, ang asawa. Unsa to? Kay lisod man jud bitaw kayo mo sabton. Tarong ako ha? Kay tinuod man bitaw. Kay og mula ka ang bana magyaw-yaw ang asawa. Unya og supakon palayason. Unya ra magmulayas, babaulion. O di ba? Lisod kayong sabton. Mas lisod ba mo sabton, oy? Ngano kung lisod may sabton? Alangan magdili mo lisod sabton. Nga magload-load, bandayon mo kung dili pa naon. Kuliat, palitar kong sardinas. O, unsa mo ang sa dinasa ni Tiban? Iyon na pa. Oy. Mikuot man ko kasi mong bugan, oy. Ingon na ning baho guliat o simuta o. Salmon. Unsa man jud Edgardo? Moabot ra ba sila mga magpapakaron taon-taon? Unsa bay naana? Nga wa man tay gibuhat nga dautan. Mao gani nga kung duna kay plano buhatan na. Kay basig maabtan pa ta nila. Maring anananggal, kumusta naman yung pagpangabat kagabi eh? Da, wadyo din tayo ayo. Nga naman, may liog ng takong gipaak. Pero napalpak ko yung napangag. Nga naman, isa tuwa man itong Bonifacio. Radio 1, hello, good morning. Hello, Radio 1. Pwede mo request o kanta? Sure. Asa ni mo i-dedicate? Sa akong ugangan? Unsa nga kanta? Kanang Devil Woman na mo?